So, ang akong mga kids, na bother gid in town sila kung kinsa joy nagkuha sa among bike. So, naa na sila i-prospect, no? Naa sila i-prospect, pero ako silang giingnan nga igsuon nga. Nak, ang lalaki dapat men, gina siya. Dili na pwede mag-apil-apil o gossip, no? So, dili ta pwede manglibak, manghimantay, nya, labi na gyud wala gyud ta kakita. No, wala gyud tay pruweba, di gyud ta magpataka og tabi, no? Kay karon dili ra ba ingog maura jud na ang butanga, maura gyud ang butanga. So wala gyud mi nag-expect mga 2 weeks ago ningon ang akong hobby nga nawala ang among bike. So gikuha ang among bike. Kung nakita ninyo na siya PC. So naay PC diri guys, masulod ta. So naay PC diri, mo ni siya among gibitayan sa amuang bike. So kani siya PC. Oh, kita mo yung PC. So gibitay na mo diri. Oh, gibitay na mo among bike diri. So inyo nakita wala na bike, no? Unya kani siya is naa ni siya interlink. So naa na siya interlink. Though sa iyaning magulang sa ako ang hobby nga land is knowing nga naa siya interlink is mao gina siya kanang boundary silbi sa ilaha. Nang nahitabo mga igsuon, bahala pa na og naa na dire, bahala pa na siya og gibitay na lang na siya dinha or wala man na siya ingong gipasagdan kay ilaha man gyapon nga area dire, nahulog man gyapon nga ilaha, so nahulog gyapon nga amuag gyapon nga jurisdiction. Ang nahitabo kay wala mi nag-expect nga sa kadugay na to nagbitay dire gikaibgan di ay, no? So magbantay gyud ta mga igsuon, no? Magbantay gyud ta mga taga Caceres kay naa joy manghilabot labira kang kaibgan jud na nila mga igsuon, maibog gina sila labira kung siguro mga bata nya kanang wa ta kabaw wala bag tag di pod siguro madaog og bata oy kay dako man siya mountain bike man gito nagkosto siya 6,000 kapin baratohon ra, no? So nga na mga igsuon bantayan nato ang atong mga gamit kay gatuo na sila nga junk na actually di gini junk umti kabutangan sa sulod na ato pud ibutang dito sa sulod, no? Di gini siya junk na pagani ko dire na sobra nga kuan kanang 3/4 nga kuan mahal baya pud kayo kani siyang plywood labi kay 3/4 ni siya. So di man siya maulanan, so naa dire ang among mga item nga dili na kaayo namo gamiton. Pero in case of emergency gamiton pa na namo. Ang nahitabo lang gikaibgan siya. So kung kinsa man kang nagkuha, God bless you nimo. Hinaut unta nga di ka magabaan, hinaut unta nga mabulahan ka, no? Unta damlag ug madamlag kanang kuan ka kanang mabulahan ka nya kana imo tong hulipan ang imong gibuhat nga ana man hulipan nato ang atong mga gibuhat na may mga gitawag og law of substitution. So kanang pero kani pong dili ni siya ingog law of substitution kay kaning law of substitution applicable man ni siya nga para sila Lazaro diri sa kalibutan gidaog-daog kanang gitamay kanang murag dili tawo nya naatoy rich man nga halain taon mga agkaon ra sila Lazaro dito sa mga mumuho nga susama siya sa iro pagabot sa laing kalibutan si Lazaro naa na didto nagtapad na kay best friend sila ni Jesus. So naa na didto sa tapad na niya unya si samtang ang rich man nagsyagit nga bisan lang kunog idildil lang unta niya yang dila ba to ni Lazaro or yang tiil ba to karon makakuan tungod sa kainit. So dili siya applicable ang law of substitution anang diri sa kalibutan. Ato lang is ulipan nato ang atong mga sayop, no? Di lang mi di na lang mang mi inyuhan na lang to, di na lang ko ako di man jud ko tighangol og mga bota nga mga wala, mga ko nga iyawat na nanto niya. Di lang puta maingon og gabaan. Oy, ayaw lang pud ingong gabaan. So di ko anang batasana na wala na. Katubita akong cellphone nabiyaan na mo dinha sa nabiyaan ako diha kanila ginahan kay tagtusok nya daghang pakitang una daghang kay tanggi mga concerns, mga ang nahitabo mga igsuon nahabilin ako igo gito mga gift na ko to sa akong bana cellphone to. No, bratohon ra pod gyapon mag 9,000 ra to siya. Pero bahala pa nag 4,000 o 2,000 ba. Kana biya in tawon atong hinaguan pero unsaon man nabilin didto kalag-kalag to siya. Nigpalit ko og kuan ni order ko og kanang Don Benitos. So gipadala gikas Argao. Pagpauli na ako, nabiyaan ako ang cellphone dito sa waiting shed. Naay ngalan, naay wallpaper, klaro kay mong naong. Nya ako dili man pud ko ingon nga wala gyud tay nakaila na ko ining Caceres kay sa paggangalan nga taga Caceres kaila gina sila sa akong nawong, no? Kaila kay ilado ta sa atong bad record, tinamay tas katilingban, dinayig ta na atanan, gidayig ta, tinamay ta na atanan kay daghan kay mga pagsulay nga kita pod isip tawo malaylo pud ta isip tawo mahasukamod pud ta sukamod nga inang pat ka buok tiil nga kalabaw
Kita pa ba? Mga nga na, imposible nga wa sila kaila. Nga wala nganong wala gito gibalik pero ako na lang gitong kuan sa ni San Antonio kay nga na San Antonio. Sige man kuan niyang nagwagnay mawala. Makitaan man gyud. Na makita kay grabe biya ka kuan ang faith. It can move mountains, no? Nya karon kay kato bisag pilay dagkot nako wa man jud siya gihatag, wa man siya gibalik. So na contact lang to siya nako pila ka days o pila na ka days wala na contact. So ako lang po gipasagdan kay mga 2 years man siguro to nagserbisyo sa akong bana gikan sa iyang birthday. Nya karon ang iya na sang Crocs na nawala na sa ang pikas iyang Crocs gidulaan kuno dito sa Baybayon. Happy to pud iyang birthday. So nga na ba maningil ba kung salan. So mo puto akong gift niya. Kahilig lagi ta gift no. Karon mga igsoon ang iya jud to nga iya jud to katong bike iya jud to nga kinakusgan jud niyang kuan palit ko kuan mountain bike kumay na lang sige kay para gifts imo ko galingon di mo ko magdili kay iyaham nang kahago nawala no nawala gikuha no gikuha to siya so amo plano kay dako pa man to gasto og kuan kay gastuhanan pa man to ligid nga mo cover ba pug mga 2,000 bag mga 3,000 so di pa man siya mauna so amo sang gipabilin diri gibitay namo amo taong gibitay wa ginaingog naghiklad lang diya pero gikaibgan hinaot pa unta nga mabulahan ka sa imong pagkakawatan no sa imong pagkawat sige lang sagdi lamang og kuan ikaw pag-amping lamang nga kuan ka pag-amping lamang sa imong paggamit adto og kinahanglan jud kaayo to ayuha nya ulipi lang sa laing paagi kay di man gyud maayo nga buhat no so maura gina mga igsoon akong ingnan ako mga anak ayaw na kalimti na to kay daghan pang ipuli ana sa kanang sa Ginoo nga kuan daghan pang mga grasya sa kuan mata daghan pang mga grasya nga ihatag sa Ginoo nato ana pasagdi na lamang na ayo na man ni kuan ayaw na kay wa ta kakita no wa ta kakita karon ra ba og wala tay kuan masaybil ta cyber cyber libel no di na ba kita pwede kay kita ebidensya bisan pagaunsa na sila diya basta dili ligo na ebidensya mapriso ta madagdag sa problema so ko ngalan sa ngalan nga lalaki mo dili mag-apil-apil og mga isyo dili mag-apil-apil og mga sagdi lamang na sila hilom lamang ta no hilom lamang ta ako nay mga wala sige kuhaan na lang iyawat na ninyo may mga matay no akong mga buhi mga matay akong buhi may na lang Lord dalaygon ikaw no the Lord gives, the Lord takes. Ano man na siya, may gani gitagaan ta nga, di man ta worthy yung matagaan. Pero salamat na lang kay nakadawat pa jud ta, no? Katulo bitaw ni akong luwa usay Lord, di mo gitaon to deserving in taon ini kay. No, kay sala ra gid puno tas pagdayeg pero sala ra gid gadaghan na to wag ite kana tanang mga kahimayaan, mga pagdayeg, mga kaayuhan. Iya gina no, dang kay tumoy to ayuha jud nimo ayuha jud nimo pero sus Ginoo ko taon. Ay ta ayo lang tag binikal, no? Wala gid ato ang ikapasigarbo mo nang pasagda na lang nato pasalamat ta unsay naa na dili na ta mag-expect nga more pa kay ngano di kita deserving so ikaw nga nagkuha good luck nimo nya adi pud good luck batim nang good luck God bless you na unta makatabang to niyo pasig para to og lalaki man og tigulang may nagkuha adto kasi kinahanglan kay niya no dili lamang gyud ta magkuan pero unta kanang unta maningkamot no nga di lang gyud manghilabot na kay gihaguan o nya giampingan baya na no. So shout out sa among kahoy dang kay ming kahoy. So inga na mga igsoon mag-amping ta kay basin unyag kanang kita usahay madala sa lingla sa dautan nga. Mao na noy atong kamatyan kay na stress na taguna-una kinsa kay nagkawat nya malukop na tagpanangil yung ako mas maayong di ko kabalo. Mas maayo nga di jud ko kabalo kana bitaw na Mr. Kisay gaingon di na ko kay ngano imbes kita higala ta anang higalaa di na nung unta mahigala kay maglagot na taniya mo nang ako og naay mo istorya nako nga hala kuan kuno ka nangawat pa kadtog nausa ka dito ako na nimo asi manang kuan lang gyud ko maghilom lang gyud ko nga sige sa unta man ingon ani man no pero maningkamot jud ta mga igsoon so mao ni ako ang ano nga di lang gyud ta maibog nya kita pong gikawatan kay gatuo po to sila gadanghag bata maayo ini magsige na lang gyud ay tag close kay simbako katong atong kaldero wala na tay kaldero mahal ba po ng kaldero nya maoy kuhaon no maguol ta oy panghaon ni atong mga no pagbantay gyud ta mga igsoon na atong mga kaang mga unsa pa ni mga simple ra kay na sila pero kana siya kawato no atong kanang pinakaulawan nako nga rubber plant nya og kawato ni ako rubber plant pinakaulawan nako ni pangayo ni Ate Marina unya karon og kawato na so Ginoo ko mag-uol baya ta mo na nga magbantay kita kay maunaw niya na atong kamatyan mga igsoon dili na takatulog kay sige na tagahuna og kanang kinsay gabuhat mo gani atong panalipdan mga igsoon ng ato ang
health, ang atong mental health, no? Kay usahay pod nga sus tungod lang adtong bike na matay ta kay na stress ta una nganong gikuha mangayo gyud ta grasya ana nga kanang mga ingana nga mga surprises, no? Washing machine, petirning barato atong washing machine kahit lang nagkawala, no? Samot naga kuan ato ang mga dagko jud nga kuan nga gikuha. Mga ingon ana so naay uban ana dili sila ka baladbad, nya dili sila ka baladbad sa kuan mamatay sila sa stress. Muna nga hinaya-naya lang jud mga igsoon pagkabalo bitaw nako bisag dili ako ang hago nakaingon ko pastila naagid pa di ay maibog ining lugar. So naa pa gyud ay maibog. So mo na nga magampo jud ta nga di jud ta maigo kay naay uban maura to kadalo nimo maura to ang mga sentimental value bahala pa nag 10 pesos bahala pag kuan niya usay maigo ang atong ego mga igsoon maigo ta nga maigo la uy wala man gyud batasan kadalo naman lang gyud maingon ta no kun mo gini atong bantayan mga igsoon nga di gyud ta madutlan ana kay na may uban ana nga naghikog ang uban ana naigo sila muna na stress muna nawatay na lang kay nagpatuyang gidibdib maayo ba. So, ako lang po siyang giingnan nga ayaw lang pag makapalit ra lagi ta. Importante piskay. Importante nga magsiga na imong mata din ha, no? Kay daghan na ba kaayong mga manghilabot na to, mamantay na to dito ang mata naglalom na ang matas ka kuan ana inahanglan magpa kay manang kuan jud ta mga igsoon magpasikay-sikay jud ta Ginoo ko. Kanang daghan kaayong mga kuan na to, daghang magtunglo na to muna nga kita pod maning kamot jud ta nga siga jud ni atong mata piskay kita pero di kita magpadulot sa stress, no? Ako jud siya giingnan sige lang makapalit ra ta og daghan kaayong bike tagaala ta kapiskay. No, ayo na lang kaguol ana ihatag na lamang na. No, tumuto akong mga bata sige jud taon silang gahuna-hunain ko. Hangtod sugod karon ilubong na nas kalimot kay kanang dili na makatabang na to. May na lamang to niya kay gikaibgan man niya. Muna karon mga kasilinganan kinsa may nagkuha. Kinsa may Ate Inday. Ang akong bike ba nga gibilin gani dira. Gikawat to kabalo ka te. Lagi gikawat. Ngano siyang gikaibgan gabi guro ti sa? Kay nganong gikaibgan? Dili kay kinsa may gadahon po manghilabot kay nga ila pa baya na din ha. Nagibitay baya to nganong gihilabtan pa. Makuan size meal baya to ti nya ug maayo to siya ti kuan mga 2,000 siguro yung gasto. Ligid ra baya. Nay kisay nang hilabot Inday ay? Mao na kay wala man tayo di man ta makakita. Sorry na lang ihatag na lang gyud no ihatag na lang gyud sa walay kaguol. Mga kani ako post for awareness lang niya. Ay usahay balik unya dili ta makakuan sa stress ba. So siyempre maguol man kita ka ato man ang butang pero dili na to palabihan. Natural man gina maguol. Dili lang gyud palabihan mga igsoon.